Panghinay ha. Panghinay. Hawid ay, hawid. Panghinay kayo sa mapagkasinas na bay awkaan. Wee! Lagan kan. Lagan. Bunak magkalit na rin sa ama guys. So tapos papagabril nagputod og saging kay nanawag agahang kaila. Magkuhan sila saging kuno. Saka na may daghan na mangguwang. So mangi-area ag duha ka bulig kay madyo na may gasolinas motor. Bunak ag uwan na ron. Na mga kimi ban kay ni hatid mo sa banana. Ban ka? Huh? Ban ba ka? Di. Ban ka to la Junel, mahatid. Mahatid may saging karon. Di. Nagkaud kay mga ikuan. So tag kuan naga manghatag sa saging tag gis ag kilo. Mahal naman na ato nas merkado kay tag kuan nag kilo ilang hatag 25. So amo mang punuan. Kuan day manghatag tag gis sa kaila ra pud na sa tilinlin. Mama. Kaila ko nung gamiton. Dagba. Katong isu katong. Ah, kanang mulberry? Oh. Manakagligo no. Oh, fresh na ko pero fresh na po ang gino. How's speaking ko? No? Sa iring ma? Sinja. Daghan na maguwang sa saging. So duha ka bulig, amo sang iawat ag duha ka bulig ag tong tilinlin kay namiton ni siya. So to gani ka magiputudas na nga ito nahinog na. Hinog na kaadyo. Daghan naghinog. Nagpreto na mig saging dato nang putuhon na pud niya. So magtimbang ko ron sa saging pila ni ka kilo ha. Ani lagi magamay niya dakuan. Asa? Kilay. Mo matipeng. Mo matipeng ang kilay guys. Ada sa dila man ka practice pa man ta. Dari gamay. Lagi mo. Grabing dako anang imong kilay. Kiladyon man ka turo. Unja nakimit na pay uwan maglaag na pagka. Dagan ko. Dagan ko. Ano ni mo? Kabran out na sa mga whole day kuan, whole day ron may 20. Uy, kada kus bulig. Tay. Sayang na. Pakuan nang sa papatuon. Kasawat sa kadto. Hala, nalagi kaluha. Bulig uy. Nanay kaluha mga kambal man day ni. Kambal. Kambal ag saging. Kambal lang saging isa. Nakabulig ra ba? Tari ra. Duwa. Okay. Nakabulig. Kuan sipi, dagkag sipi bazag. Dagkag sipi. To palikod no. Wa na ilain. Apa? Ibong. O karana kayo umpay klase, kayo klasian pa ni. Una pay klase guys, di na may area. Okay. Klasian awa may klase. Atang area uy kay nag-abot naghinog to hinog na gani dadto dadwa na ilain daning guwang datos daw den Bus. asa guwang na guwang Bus bangkin no. de papa buluta pana sa Sa kasi babaw. aw nyok nami jeni ako anon jeni banana chipun pwede na ba ito banana chip mag kuan pag mani no Habang mo. pagpagan ini kasipi so mabutal-butal isa pa ni sa kabulig ha oh guys sa kabulig nga saging napay mong saging darang grabe nang kahinog guban danihan amo nagiprito og uban so unsa magprito na pagkurong makaon ning nga sagingan ni abot naghinog so amang i-area guban kay rong ni mga kuan siya ba ni mga lata magtimbang tadaras na to may hiwagang timbangan ag-usa ato ra Nuk. Aman. Ada na. Isa. Ha?
Nahingga na. Hinuga naman di ay. Laro nila eh. Anhera si pa. Anhera dito. Dito ra. Kung dito maglalin-lalin. Apa to? Tupod. Nana? Tupod. Pikas na. Asa, duha, tulo, upat. 5, 6, 7. Napay 7 ka bulig. Nagisunod man sige mga bunga. Napaikuan 7 ka bulig. So kana guys. Naakuan na. Napagad ng papagabre. Balik. So ito mo daghan pag nabilin, 7 pa to ka bulig. Na isa ni ka kuan gab. Isa ni ka ulard. Diyan tataod ako nang kinapay daghang aw kuan, tagek. Hinugan na ra ba no? Paan ang hinug? Daghang saging. Iki ng saging ha. Dito bus pila ka bulig dito na mo nga. So 7 napay 7 ka bulig. Napadjay kami nga mga kuan. So basing mga sunod kuan. Palit pa sila sa ate. Diba? Katong kuan natang dadaan. Okay. Pagkapin ng kutukutugag may. So kalau tata dah na ning atimbangan patuon sa karidje kay di ta makatagek-tagek. Itagek ra ba dyan ni siya. Ga mati ning hege-hege kasi kag pangilag. Sige lang kag pangilag ha. Rangguang nga kaadyo gugmatoy siya pero guwang. Kari may dagge bajag daggeon dyan ni siya. Ang saginga. Ang kasagingan. Medyo na naman. May panggas sa motor. Nahinugan na. Awa. Pantang-tangan bi. Kalainin. Kinit ketas kabeg. Ha? Kinsa man? Kinsa mamatawan na? Ay, langgi ko. Tataod, kinapay tuto. Nagtuto pa. Hinug-hinug. Alam, daro. Mana? Ada kuan dah sugasan lagi ng plato. Okay, so naman tayo timbangan. Daro ta. Magtimbang ta. Murag may engjud. So naman timbangan siya. Ka-center na, center of attraction. Ito. Ito ka. Nagdito na sud. What's up? Asa may unahan? Karang dagke. Karang dagke pa. Karang dagke karon yung mga lusa. Ah, sige. Taglima. Taglima ka kilo. Teng, isi barot. Atong gamay. Wala. Tara nga. Pila? Gugut sa timan ira. Magduro guhit. 5 og 3. 5 ka kilo og 3 ka guhit. 5 og 3. Pila dia. Okay. Apa? Si. Diya man to'y kuhan ganina. Sakto na. Napo. Kaya diya man to'y 3 ka guhit. No? So, napo ka kilo. 10. 10. Okay. So, diyan na. Manaog. Timbang. Hingguan siya dyan. Timbang og 34 kapin. Bitaw. Kapin ang 34.
Kana kay sa mga lata. Gamitin mo pag sa motor. Ano laman? Ano, naghatid na mi saging. Ibubo na. Ha? Ibubo na nimo? Sige. Ikaw. Sige, ibubo. Mabugan mo mong ibubo. Hina-hina dyan na ba niya naman aron di mabugan. Kaamo man. Tuon nimo? Ang banana chip. Mo banana chip. Ikaw ni mo kagi. Man, swerte di ka dati kay kinaunhan pa na namang putod sa katong bagong tinanam. Pati, hala. Paghinay ha, kamasama dan ka ha? Boy, mga ko. Oh lagi, paghinay. Grabe po ni mong paluwa, buhi pa man buhi pa ni mong paluwa. Paghinay, ginawa ko ng bataan eh. Kabot na ng sundang. Mura po na sa una mag ngahoy. Tra, kugihan na Junil aralami ka Diyos ko ani ate. Isang banda. Isang orchids. Palit ka? Daday aho. Kanais. Asa? Oh. Rosel. Ha? Rosel. Sa Rosel. Sa man eh? Oo na. Kuhay. Maka nilaw? Hamin maka kani? Man dai pwede kanina guwang. Mura man sa kuwan, paligi mura. Hala, ansay nga Rosel. Rosel ko ni si Rosel. Tanong mo na daghang liso ko. Pagtanong pa. Hindi ka pa rin mo. Di mo kuk. Ha? Ulay ni. Napakuha na. Daghan. Haba pa tanawon long. Asa may kanan na liso? Di ko na. Itanong na. Oh, ita. Makaan na. Makaan na. Pagwala, isa pa, mutilaw tala. Si Jara. Bunga ni Jack. Sige la. Sige, pagwa ba? Kanang guwang. Sagod na. Kare? Kana, sila. Iyo, makaan na eh. Kaana lagi? Ana pudi? Ang daghana man di ay. Ikuha na naman sa aki. Lusin lang yung tea. Aslum na. Queen. Mong ti. Bubuan na gininit. Balik na. Halag ka, nabuang na. Kumagasik. Kanilong ka ni? Kani. Upa. Ay, guwang dyan. Kato ko. Kaguwang ka ni manay mo ka na abi po na hati agsuon. Kapot ang liso. Sa may lasa dan sa may lasa. Beta tilawan ko no. Aslo. Ang kanan si Rosil. Rosil ko no na ingan guys. Ja. Atas ang hugasan uy. Kaguwang. Atas ang hugasan kay. Beta sa atas ang hugasan. Ang lami ada res tubig la tilinlin kay unay. Unay tubig sila. Ano ni mo gina? Di ang tilawan. Aslo. Murag iba. O murag sigarilyas. Oh, pero lang may sisa upang na ay ibuwan nga na. Taan daw na Tungtong na to. Tuwa. Ano yung isod sa... Ngayon pa Agte. ka? Te ag isang lisudan ni mo himong te. Kano? Okay ni? Ibuwan ka sa ninyo mo. Dahil nagkahapon mo ram nasag malawos. Imo na sang puson. Dama na kulis-kulison imo na ibabaw. Ano magbuha og tubig init. Kuha. Kaya oh. Lami lagi si Jo. Aslum. Karon pa ko kakaon na ni. Pupuan ko nila. Kay guwang na. Ngano mo itimayhan? Guwang gani mo guwang na na. Uda tamis na siya. Aslo. Ibrang nakasukal. Di. Ano gamay. Pwede na. Nanay tambis. Kaya kang ko tambis. Karon pa ko kakaon na ni guys. Liso ni Ja kanina. Bes. Uy panga jugli. Te, adaghan ang bunga ng mulberry. Ingani pa dito sa bahay gipuungang Gabriel. Daghan ang bunga oy. Ano lami asin ng tambis ha. Yatag nang inday. Pangatag ti gamay. Kaya hang itanam da na. Ngano na naman kadiha mo na makagunggoy. Mga banggi. Paghinay. Lami na ni mong area te kay dako kazo. Uy, di ara may lamian. Kiri may lamian. Mulberry. Hilaw palaman. Ha? Gay ko be. Tanghala na prutas sila ati uy. Okay oh. Tay babaw. Aman. Hilaw pa na no. Ha? Hilaw pa na. Hilaw pa hinog. Kana. Kana kung mobile. Mabayulit na hinog na. Pero nahinog na na. Ang kana kadi pa man. Hilaw pa na siya. Uy, hadlik. Muhupo talaga yung kuan kay kurente. Iya. Ika mo po ako. Hala, uy, di ara. Naghana man dairi. Wala, kasi nakaila da ni guys. Kaningan na. Rosil, agnganda na Rosil. Kalami, si Zakan ani mo kinira. Kani mo buwak pa na. Ang dako pa. Agan ni si Jadi ni makaon. Kani nasud. Kani? Di. Di makaon. Iso na. Ah. Grabe naghanam dag tanong sa ate dari. So yang kamungkay ang tambol ka bujag. Ang dako na iragi.
Uy. Lagi tawag og rosel. Di dako. Duha. Lami na siya kanon. Aslum mura siya og kanang sigarilyas. Na. Aslum siya. Mura siya rosel. Lami siya kanon guys na. Yeah. Han. Kaon siya. Grapes. Magbuwak. Na grapes. Nagtanong mo kuya. Na grapes asa sabda dara rong dito magsada na. Pag grapes Daya. Laja na ni za. Pwede na za itanam. Naghanap ka bunga. Di dako. Kasi nakailadan ni. Naguwang na ni. Asa, guwang na na. Pwede na tagtangan. Ito tagtangan. Kamu try ko. Okay. Ngayon, besa no. Inay. Yan yan. Karon di mga Mukha ba? Dana, okay na. Pupo na. Be. Okay. Ay ko ha. Atong dari ay. Susas lir jenis jata na. Magus ate dari kanay tangki. Ha. Namilang ko na kanang na ay Tabay. tabay. Uy, so ba sa kapilang ati. So pala may bunga. Ano na bunga? Aman. Anong ganing punga di ha? Asa? Dako. Oh, di aman day bunga di ay. Ah, hilaw pa. Hilaw pa. Naman tamis dahil nga ibunga. Oh, zon tambis ka na nay bunga na. Tata na ta. Tatabos. Madyo si Junil kay daghan og Na, fruits. Tinanam nini mo. Ay, very good ka ajo kay na jay tanong mga kanang atis. Ar daghan naman day ning tanom ning bataan ni. Watermelon. Tay nagtanam mag watermelon ron. Yes. Muna si Jay buhatan guys kanina. Kana duhin sa. Banana chips and sa man sour cream mo? Sour cream or kare. Kare ni. Dre, kato. Faktor kare. Kare kay dagko. Nay banana chip. Banana chips. Tuhod na ang taon. Ha? 1, 2, 3. Dena guys. Uy, pagkapinan pa ning ating kuan bugas. Daan pa Ito nami te. pagbantuwa pa. Tima to nami salamat. Sa silupin. Junil. Sa asa man. Dala hararing kuanan. Tugus hararing hambinan. Pamilya. Ato nami te. Salamat. Bye-bye. Dena nakadaan ako ganin. Naabot na kuwan. Kaya na yung 1. Na ilang blue turnip. Lami ra ba nito blue turnip. Pang salad. Ito nami. Junel. Bye-bye. Bye. Diyan na miss. Bye. Abot nami. Diyan kuan. Nami nga rin guys. Dada. Saan yung prutas ha? Rosel nga prutas. Kada. Petambis ito ng kimi. Nanta guys. Nantag ingari. Sour cream. Tapon barbecue. Ano ka klase guys? Kada. Sour cream and barbecue. Kita natural lang ta. Katuraturan mo nga tamis no. Ikang ba? Ayan, lami ito. Ayan guys. Sour cream. The sour cream. Dala pa. Kuya. Di abri yun. Ya. Wala ko katong-katuran ra flavor. Ito, habi ito. Ngayon. Parang yung barbecue siguro. Kahit kung nato. Kahit kung nato guys. Barbecue. Ito natural rano. Kanya yung ablit na, ablit. Yung ablit na ninja. Humog sa suka. Humog suka. Yung crispy. Suka ba nga? Dato puti. O di, pwede di dato puti. Pwede ng suka ang ituran. Suka subi. Ito ba? Maway tangag ba? Ayan! Hoy! Na. Naman. Naman guys. Pag-umbrella. But, natin yung pressure mo din yung utang kahoy. Utang kahoy. Ang silong. Basa mo.
Tumog na. Ano ba, Kimi? Ala, tikangkang na. Buy. Gisa-gisa. Si Tisoy-soy. Oh, bawal. Aman. Uy, inuo ko. Yun ang pangarasahan mang kimig mga kanding. Na. Ano mga ge na day. Terus pastil lang pagkagas-gagas pagkagawa. Buy. Kinjikan day. Injikan na ta, injikan. No. Injikan kaya ruma kuan himsig. Ilang mo. Himsig sila buyag basta mainjikan. Crying ni. Bebe. Guys. Malabe. Guys, mga untag nganing guys. Rosel. May ikan gani ha. Kain pa siya. Basta no. Lami ko na himong tea na isang kanang kuan. Kasi siya, himong tea. Isali na usaday kay himong tea ugma. Ano himong tea ugma. Napag jang tambis nga lamion. Tamis day. Lami. Yummy. Mingaw sa meron kay mingaw sa mga kay way kurente. Ken, dara Ken. Sama ni dara, dare. Ang snack pa rin guys, di ami kamuti Q. And banana Q. Puro mga Q. Punit-punit sa mukhaan. Ito. Snack. Si, init pa man. Pader, hungitan na pader. Hungitan na to. Kumasag ko ka. Dali. Nga. Dali na. Dali. Busy man dito, busy. Kinahinlo dahil si isda niya. Magwad siya Ito na ni Mugab. Torta. Ha? Torta. Ito sa bangus ha? Tortahon. Kuan. Daing. Tortas. Ang hungitan guys kay kugihan man ni. Kugihan magsibig hagahoy. Atong ahungitan kay tinggaan na ito atong palalabs. Mismo. Ano to? Na. Nita pa. Panginita. Itong snack. Lami. Lami kaya. Ha? Ma, lami kaya. Lami kuno kayo guys. Lami kuno kayo. Kimi, haman lagi mo kinidor. Gusto mo. Kaya na, pang-snack na mo lang. Sige, dali. Sige, dali. Sige. Pinah ya. Kyang, kumati kyang. Isa kay sa kilo, uy. Sige, dali. Mapakag mo na ng kahuyan na arbetalinis. Malintong. Punit mo, Ribin. 1, 2, 3. Pakag mo na ng kahoy. Wee! Ge, ayo salit dikyang. Tiday. Wee! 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 Grabing bibuhan nila talaga sila para ususan Woo! Ako Ken, suway ako Ken. Pwede ko Ken? Bak pala mang ka. Ha? Ay, Mar. Nakong kakinkin ka nice. Ha? Wee! Naibagong duaan na ng mga chikiting dari. Wala ka pala pa sa kilo. Pag hinay mo, pilit na sa mo dari sa kahoy ha? Dali. Aning hanag. Pamangga. Ay, awa. Wee! Kita na kunat. Uy! Ngeng! Alay! Wee! Wee! Kaya dali. Wee! Lagan!
Hop. Ah, sayang. Tibo punta no. Maso pa ni dua kay makalingaw. Guys, luwi lang magduha ka baji, way ilang sakajan. O may saksan nagduha ka baji. Pag mas iliyakin. Pag mainday. Sakay ni kuya day, sakay ni kuya day. Na, paghinay ha. Extra. Naligid. Paghinay ha. Paghinay. Hawid ay, hawid. Paghinay kayo, sa mapagasinas na bayaw kaan. Hawakin. Makakasi skylight. Tumagawa na may kingan eh. Mga tukoy ni mo buyag muro mga bulan ng ligid. Nang imesas mga tukoy budzag sa 2 3 4 ra lagi. 4 ra ba? Tuy tuy. To isan ligid. Para tuning tunong. Ay duha na ganid. Arang imesa muro mga baktin. Tuy tuy. Gino orang kahimas kadto imong anak toy. Arang imesa kazo.